Dunay kontraktor diri sa Subo. Nahasol siya, kinsa may mahasol ining investigasyon sa mga flood control scam. Kay gipasangila man siya usas apil sa flood control scandal. Impang usas siya labing dako na mga kontraktor diri Subo gilambigit ini mong iskandalo. Na sigon sa atong kasiligan tinubdan, tinuod na ang pagduda sa mga investigador nga kaning kwarta sa mga kontraktor wa na ibutang sa bangko. Naara ni sa ilang mga panimay. Ang ilang mga bahay na ay mga vault. Na kining uban nga, ang angang ginag-on silang vault, na malit og bag-o mga bahay, na malit og mga condo units, aron butangan sa ilang mga kwarta. So kini kunong kontraktura naa sa iyang vault ang kwarta. Pero bisag na sa vault ang iyang kwarta, wala ikita sa bangko, wala record ang Anti-Money Laundering Council o sa kadaghan ang iyang kwarta, na balaka siya matultulan gihapon is gobyerno. Okay, tiyo mo na nang-imbestigar ang tanang pulis, tanang NBI, hastang army, hastang armadong kusog nang ni-apil og imbestigar. Nang-imbestigar ang ombudsman, nang-imbestigar ang DPWH, nang-imbestigar ang ICI, so pa sila ma-defact. Ang mga sakop sa media din Subo, ang sugod na o panguryoso, so hadlok siya mahibawan kini iyang kwarta. So I don't know. Nag-ampo ba siya Senior Santo Niño kinsa nakahatag niya ini mong ideya? Iya ko nung giduo lang yang amigo nga pari. Kaya kini mo ang kontraktor, nagtukod ba sa kuno ni Kapilya? Ang kinakusgan ko ni amigo nga pari. Nga suod yung kayo niya. Mo yung giduon. Nisugot bitaw ko ng pari, nga mo'y mutipig siya kwarta. O ubang mga kontraktor nga nahibaw ini nagpanlingo-lingo sa smart sa lakang sa ilang kaubang kontraktor. Kay tinuod, ini pangitain na kwarta kinsa may mangita kwartas pare. Pero grabe ha, imbis ba o tabang na lang sa investigasyon, imbis ba iuli na lang nila mga kinawat, mangita pa yung mga maniobra, mangita pa yung mga palusot, unsaon nga matipigan, unsaon nga makuptan, unsaon nga mataguan. Just in case, bakulay ro to masakpan sila sa investigasyon sila kakawatan sa flood control projects diri sa ato sa Subo. So Dre, kinsa man ka Dre, hinaot Dre, imo paminaw ng imong konsensya. Mahimo kang tigtago o kinawat nga kwarta. Kabahin nila sa mandato sa simbahan Dre? Kabahin nila sa iyong trabaho pagkapari? Ang pagtago sa kinawat sa mga kontraktor sa ato mga flood controls projects diri sa Subo. Wa ka magilty Dre sa 150 ang nangamatay sa Tino? Kini kontraktura usas gibasol atong maong iskandalo. Niya iyang kwarta imo taguan. Iyang kwarta imo tipigan. Sa naglaway sa kaning kwarta Dre. Gisaaran kag bahin ini. Kangilan sa implikasyon nga ang pari ni sugot nga mo'y mahimong kustudyan sa kinawat nga kwartas kontraktor din sa Subo.